Kung karon nga ang ordinaryong tao so sayon na kayong lutangon. So muna nga dili unta inana ang mga sitwasyon sa atong lugar. Dapat gud unta kung naka sa inyong lugar, naka sa atong probinsya, mura pug kag naa sa inyong panimalay nga walay bisang kinsa nga makapanghilabot pud nato. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Sa mga kay sa una, liwat ka nga di gid kaayo safe vigilant sa gyapon dagari. Yes, atong naging tuig tong pagkamatay ni gobernador ni siya magugug statement atong dili pa gyud sa pang atong probinsya. Pinakataas nga tao sa atong probinsya gipatay samot na ni ordinaryo. So pareha sa ni reflect ra gyapon karon nga ang ordinaryong tao so sayon na kayong lutangon. So muna nga dili unta inana ang mga sitwasyon sa atong lugar. Dapat gud unta kung naka sa inyong lugar, naka sa atong probinsya, mura pug kag naa sa inyong panimalay nga walay bisang kinsa nga makapanghilabot pud nato. Kay kung mismo sa atong tugaran dili na ta safe, murag wala na nagahinungdan. Muna nga karon ako kung i-urge ang mga provincial leadership diri nato nga paningkamutan ba, at least naaman lamay statement ug sa mga gipang buhat na ay mga gipang panghimo kay mga hilom po kayo, hilom gyud kayo. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!